Karong hapon na lain na po mga damgo. Ato ang hubaron sama sa mosunod mabdos. Kung mabdos ka doon na siya meaning. Si Maduna nga artista, kung makita nimo na siya meaning mago. Katong tulo ka hari, si Gaspar, si Baltasar ug si Melchor na siya meaning sunod mais. Kung magdamgo kag mais na ay meaning magdamgo kag mga maldito or maldita na siya meaning manaygon kana mga ruling. Kung makita kasi malanggo na ani siya meaning mangga or prutas di siya na siya meaning mangliw na ani siya meaning o mangtas. Kamo na yatong hatagan o kahulugan karong hapuna. Magsugod ta diri sa mabdos. Matod pa sa libro ni Professor Swami nga ang usa ka dalaga nga magdamgo nga magmabdos taniagan siyag matuod nga gugma ug taniagan pa siyag kaminyoon. So timaan basta dalaga gani uwa pa naminyo nga nga nagdamgo nga namabdos nindot siya kay love offering ug marriage proposal. Nalay apan matod pa diri sa libro ni Professor Swami apan kon magdamgo siya nga namabdos unya manganak mo ni siya bati kung ang daga na mabdos unya manganak sa damgo kay maputos siya sa mga libak ug kasina, butang-butangan pa siya nga kaliwat sa mga anananggal. Uy, ngunay bantayanan mga babae nga magdamgo nga namabdos niya ng anak labi nagdaga pa o pa namin niyo. Sunod, Maduna. Kung magtanaw ka sa hulagway o estatwa ni Maduna, nagkahulugan kini nga mahalon ka sa kabataan, higugmaon ka sa imong gihalaran labi na alang sa lalaki nga nagdamgo niini. Ug kung dalaga ang magdamgo makabaton og matinud-anon nga uyab. So nindot kung si Maduna ang madamguhan. Sunod mago ang tulo ka hari si Gaspar, si Melchor ug si Baltasar. Matod pa diri sa libro ni Professor Swami nga kung imong madamguhan ang tulo ka mga hari do na kay madawat nga dakong kwarta, malinawon ang pagpuyo, maayong travel, humento sa negosyo o trabaho. Kung ikaw mahimong hari sa imong damgo, paningkamot ug maayo aron imong maangkon ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. So nindot na siya kung makita nimo ang tulo ka hari pero ikaw na gani ang mahimo nga hari sa imong damgo. Way swerte kay dapat maningkamot og maayo aron mulampos ka sa imong mga plano por pangandoy. Sunod, mais. Namatod pa diri sa libro ni Professor Swami nga labong og tambok nga kamaisan ang imong madamguhan, dunay nagpaabot kanimong kaabunda sa imong panginabuhi. Kung magkaon sa kanon nga mais, makatabok kag dagat ug adto nimo ihibalag ikasugat ang imong kalipay. Kung imo isugba ang puso sa mais, maputos ka sa mga utang. So ay paduol sa kalayo ha kung magdamgo kag mais ken basin og imong isugba, delikado. Sunod, maldito or maldita. Kung magdamgo kang nakauyab og maldito, angay kang maglipay kay makauyab kag buutan. So nindot siya sa damgo gani nimo pag atong mga tambay, atong mga ato dito pagsuroy sa imong damgo aron nindot ang kahulugan. Sunod, mananaygon. Kung makadungog ka sa daygon sa mga mananaygon, dunay umaabot nga kalipay ang mudangat kanimo. Kung moabot
nga dunay moabot nga kabunda sa imong pagpuyo kalipay sa paghigugma. Kana ko na kay banong pero naalay pero naay apan. Atod pa sa libro dire ni Professor Swami nga kon iyabag ang daygon sa mga mananaygon mapakyas ka sa imong pagpanguyab alang ni sa lalaki nga manguyab. Dili maayo ang lakaw sa imong negosyo. Nga alang sa babae kay ulitawhan ang ulitaw na magdamgo sa daygon nga yabag kaibgan sa mga bayot. Hala ka diha. Sunod, mangga. Kung hinog ug tamis ang imong makaong mangga sa imong damgo nagkalugan nga magmalipayon ka sa imong paghigugma. Pero kung ang mangga nga imong gikaon sa imong damgo aslom, magkaaway ka mo sa imong uyab ug malagbit pa nga magkabulag. So mga ulitaw o mga dalaga kung magdamgo kay imong mangga ay taon po atong kanang gulang ha green. Pero delikado ang meaning. Sunod, mangliw. Matod pa sa libro ni Professor Swami na maayong damgo alang sa usa ka dalaga kay makabaton siyag buutan og sulondon nga hinigugma. Kung dili maayo alang sa usa ka ulitaw kay gadako lang ang huna-huna aguroy. Ay damgohan ng mangliw mga boys kay nagdako lang kuno sa huna na kuno gadako. Apan dili dako na una apan dili makaingon siyang gibati ngadto sa babay nga iyang gihigugma. Pwede ka magpatudlo kuno taon. Sunod, mangtas or monster. Kung magdamgo ka sa usa ka mangtas, dunay masurob og balita ang moabot gikan sa kabanay sa layo. Kung imong mabuntog ang mangtas, magmalamposon ka sa imong mga tinguha. So sa pagkakaroon kana lang usa ang ato ang gihatagan og pagtagad. Unya daghan kay salamat sa mga bag-ong subscribers.